Bisan sa panahon nga kita kusog kayong muampo, bisan sa panahon nga kusog kaytang mubuhat sa mga maayong buhat, naa di ay panahon nga ang Ginoo dili lang gihapon mahimuot. Nabang kugihan kay kang mubuhat sa mga gimbuhaton sa simbahan, sama aning pagsimba, pagrosaryo, bisan kining atong paglikay og sala, kanang di ta sama ni dinhi, di way bisyo, di mamabay, dili manikas, nya magpuasa pagyod, dili di ay gihapon na makapahimuot sa Ginoo sa tanang panahon. Muna ay mo kumpiyansa, di ta mo kumpiyansa nga sige tagsimba dinhi nya kahimutan tas Ginoo. Nya dili sa diay sa tanang panahon nga ang tao nga naglunang sa sala makapahiubos sa Ginoo. Naa sa diay tao nga naglunang og sala, di gani hapit mo simba, ug mo simba man adtos pinakaluyo, suok kay tanan kay mauwaw makit-an nga ang Ginoo sad naglagot sa anang klasihas tao, ug mao na gihulagway ni Kristo dinhi sa atong ebanghelyo. Ang kobrador sa buhis didto in taon sa suok, di gani mo yanghag kay hadlok makit-an ang iyang naong niya, sulingahan unya sa ubang mga nanimba. Aw gani nakasabot naman siya nga kadtong Pariseo nga didto gyud sa tubangan niya, buutan kaayo, magpuasa gyud kaduhas usa ka sana saksimana, di manikas, di mamakak, wa mamabay, ana mo na ilang kahimtang. Pero pagkahuman nilag ampo, kinsa may gikalipayan sa Ginoo matud pang Kristo, kadtong kobrador sa buhis nga naglingkod aw nagbarog ra gani, wa mo lingkod kay mahadlok mo lingkod kay basig mahugaw niyang bangko, nagbarog ra tus pinakasuok sluyo, mo gikahimutan sa Dios. Ngano man kay ang Ginoo di gyud malipay sa taong nagbinuutan apan magtamay sa iyang isig katao. Mao di na gipangita sa Ginoo, sige buutan kay kastanan, pero ang sukdanan sa tinuod nga buutan mao ang atong paghigugma sa mga buangon, dili ang pagpanaway, dili ang pagkasuko, dili ang pagsigig tamay anang mga buangon. Kamuron, musta man? Buutan mo o buangon? Dali ra kay ng ilhon. Tasaning usbang imlan. May tatog di apatong mixer diri ba kay dali ra kay nato paganaana. Sige patagdiktar dito. Nya inigdiktar sad wa sad mag-igo ang timpla. Sagdi lang kay di man nimo ay makapa-impierno. Sige, wa sa toy labot. Matod pa sa atong unang pagbasa, niingon diri ang Ginoo, unsaon man mo nako Israel, nga ang inyong gugma kanako mura ra maggabon sa kabuntagon, nga inigsidlak sa adlaw mawa ra, mura ra sa giamog, nga basa siya inig kabuntag pero mukalit lang sa kauga. Ang pasabot kana bitang ang atong gugma ba dili permanente, dili stable, magsigi og ana-ana, naa nyawa, naa nyawa, mao day na makapa subo sa Ginoo. Kana bang simba ka dinhi nya inig-abot sa inyo pangasaba na sad, sige na sang yaw-yaw na pangusi pa nga anak. Ana, kana dako kay nang lagot yung ginawa na. Ano? Aapil sa ning mga bata,
simba dinhi, igabot sa balay, tapulan kay tanan, sige lagduwa ng computer, sige lagtanaw ng cellphone, nya dagko ra ba kay kaon, di ra ba sa gyud manghugas, ana ba? Nya simba nga rin. Di na magsilbi. Sokong Ginoo ana. Mga asawa, simba din gabot ito, yaw-yaw sa bana. Why kapuslanan na inyong simba dire. Bana sad, simba dire, gabot ito, lain ang hikapon, silingan, dili ang asawa. Wag ako na kapuslanan. Simba-simba lang mo dire, kay tulumanon, ini kakuan, ini ka Domingo, simba, kay tulumanon. Ngay gabot ito, manok ray hikapon, ang asawa di hikap. Tutu-tutuan pang naong sa manok sa iyang laway. Ang asawa, wala gyud katilaw. Joke lang Anay, nana ba? So, ang gugma di ay, ang gipbasihan Diyos Ginoo mo na, si Kristo sa lain-lain nga mga kanini ang wali niya, ang ending gid niya, moingon gid siya, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Ang labing dakong sugo nako ninyo mao gyud ang paghigugma. Ang kanang paghigugma gyud. Nya unsa man ang paghigugma nga gustos Ginoo, kanang gugma nga dili mag-usab-usab. Mao na nga mingon sa higugma ang inyong higala, pero higugma apod ang inyong kaaway. So, mao na'y mahitabo oros Russia o sa Ukraine, pagkamalinawon sa kalibutan. No? Unta ni natong krisis. Og mao na'y mahitabo aning ato mga political aspirants karon, mga kandidato, kandidata, pagkanindot paminawon kaha sa ilang mga pamulong, sa ilang mga, hasta ning ilang mga vloggers, kanindot kaha paminawon kaysa magsigig sinawayay, magkuntis o kinsay makakita ug hugaw sa ilang kontra aron ila dayong ihapak dayon pagkakapoy paminawon aning sigig sinawayay. Di mo kapuyan ana sigig saway kapoy no. Gilingi ana imong tupad, sultihi siya unsay imong nakita nga nindot na niya. Sige na, sultihi siya ba unsa may nindot nga imong nakita na sa imong tupad ron. Sige na, sultihi. Ina kagusto ko anang imong mata nga medyo budlaton. Pasabot tinaw kag pananaw. Ana. Kauyon ko nimo anang imong linaktan nga hapit na di katikang. Pasabot taas na kag naabot sa kinabuhi. Di ba? Kaya kanang maglisod og tikang kasagaran ana taas-taas naman sa nagidad. Di sa ito pa, dako na siyang naagis kinabuhi. Di ba? Kita ko, magsitag saway, lisod ginaglakaw, tumbar mga na diya. Imo nang gitamay, nga dako na kay nag-agis kinabuhi. Gani, daghan na kay nagnatampo para sa kaayuhan sa katilingban. Ikaw na no'y manaway, kasalig kang batanon pa ka, moabot ra ka diha. Na siya. Kita mo pare nga sigig pabaligyag slat imong daygon, salamat kaayo pader ana imong pamaligya kay dako na kay nigagi, daghan na kaayo nig databangan. Gani karon ang atong kapilinya konsagrahan na tungod aning pagsigig pamalit og slats karon malipayon kay sila didto. Ay non busy hinoon ron sila, busy sa pagpangandam ba, pero wa na maghunahuna og unsa pay asa pakuha og budget para ani. Sound system pa lang gud nato dito kay dako man kay nang grounds. Akong nadunggan nga ang sound system nga gi-hire karon o gi-preparar mo cost na nag mga 1.5 million. Kay wa lagi kanang kuan na ba wa bitaw sana giang atog yung ihatag ang the best yun, kutubs mahimo yun. Ana mo na mangandoy ta nga manindot kini siya. Unya asam tag kwarta ingon ana kun wap amo mamalit og slots. Mo na atong pakpakan ang namalit og slots para sa kapilinya. Salamat kayo. Labaw na gyud sa pagtukod sa building nga niabot na ron og 35 million kapin.
nya nahimo ra na sa duha ka buwan nga pagsigi natong palit og slots last year. Unsa may ilang i-consecrate didto kun wap-at ta dinhi mamalit og slots, wap-at sa ko magsigig pabaga snaong sigig pamaligya. Muna karon ako dili na ko mutawag ganing akong pagpamaligya og pabaga sa akong naong. Unsa naman paghatag ninyog kahigayunan aron mo masuod sa Ginoo. Patpakan na to ang mga suod sa Ginoo. Bahala na nang wa mamalit. Kanang wa mamalit, mao na sila ilayo sa Ginoo. So mahimo ra man sana sila mo paduol kay di pa may daghang slots palitonon. Napay daghan para ta makahigugma ba sa atong katilingban sa simbahan. Kaysa magsigitag sinawayay, magsigiratag linibakay, magsigitag tinigumay aning atong kwarta unyag naa gani gamay lang yung kaayong bikil, away dayon, ilog, gubat dayon. Grabe ka istana, no? Karon na, gasigig hinisgutay anang mga kwarta, pila kuno'y kwarta nga nawagtang tungod sa korupsyon, unsaon pagpangulikta kining mga gikurakot, istoryahe, makulikta pa kana nga ang mga batasan sa mga ulikta, utros ang hingwarta. Unsaon man imo pagkakulikta, sa saktong kulikta kung magsigir ka og pangwarta, di ba? Di gina masatisfy, mag-anam ginagkaot-ot kay mga hangol kay tagkwarta, maintag di matakdan ni ang gawali kay matakdan wa nagi mo palit og slot. Ilhan ra man anako basta wa pa gani ko maghigugmas kwarta, daghan kayong mutampo dinhi mo palit og slot. Gahapon gani ako man tong giingon nga naatay palitonon nga bag-ong set sa vessels dire moabot og 60,000 o na dayoy ni palit 60,000. Nanong inyo makong tutukan ato. Anya ang nakanindot labas mo palit mo ingon jud ay la nagisulti pa dira bantay gisulti na nimo hulgaon pa ko. Sige suway kog hulga di ba di jud ko manabi. Ngano man kay nasayod masad nga dako man ni gracias Ginoo nga makapalit ko ani nganong ipanabi pa man akato ganing atong gipugos gani gyud ko pader nang ato tong tagaag VIP nga treatment kadto bitang ni palit og kada ganing 3,000 ka slots para sa kapilinya namay di palit atong 3,000 ka slots nya naa ni palit og 1,500 ka slots nako, sige, atong tagaan, pero di lang nato i-mention yun angan. Nagperti ganing pamalibad, ayaw lang na padiroy, ayaw na lang, sus, kami dito, magpalit ramin ako. Dili, ilaning pagbuot dito, kay identified man mo, pero di raman sa nila mo isulti, tagaan yun mo, o kanang gamay lang pag-atiman, bisa na lang, o ilibre ang inyong accommodation, mga inana, pero wa may kalainan gud ang 3,000 ka slots nga gipalit ug ang usara ka slot ang gugmaman mo ay gibasihan sa Ginoo. Di man na mo ibasihan ang kadakon sa imong gitampo ang gugma ba. Unsa ka kadako ang gugma atong nipalit og 3,000 slots ikumparar sa gugma sa usa ka labandira nga nagsigig tigom og kwarta aron ipalit og usa ka slot. Ug ang gugma ni adtong mga buta nga magmasahira unya niining panahon sa pandemya mitigom pagyud og kwarta para ipalit labing minus usa ka slot. Mga buta, mga PWD. Makumparar ba nimo ang Ginoo ra gyud makagauge ana sa kasing-kasing sa naghatag. Una ang Ginoo niingon diri sa atong Salmo. Ang sa atong salmo, ang makanunayong gugma dili sakripisyo mao ang gipangayo sa Ginoo. Makanunayong gugma, permanent love, lasting love. Kanang dili mag-usab-usab dipindis naong sa tao. Karon ang ato in taong mga political aspirants ug ang imo ganing tan-awon pink, mo smile ka. Igtan-aw ni mo red.
Nganong magkontrahay man ang red ug ang pink, ang green ug ang blue ug unsa pa diha? Nganong magkontrahay man nga pulos man ta mga Filipinos, pulos man ni sila gustong moalagad sa Pilipinas. Nganong magkontrahay man? Mag-away lang gid ta para mga lagad. Kinahanglan pag yung awayan nato ang pagpangalagad sa atong nasod. Nga purti na maganing daghana nato dinhing alagaranan, dinhi lang guys atong palibot dinhi simbahan, kadaghan anang tiwasonon dihag trabaho, alagaranan man na, mag-away ta para mo alagad, hilasa gud nato. Mabta nang hilasan kay ko na magsige silang away para kuno mga lagad sa nasod. Basin ang giawayan kinsay ma-elected, dili kinsay mo serbisyo, basin mao na ilang giawayan, mga buangon na sila diha. Ubo lang nung ko. Kay kung parte lag serbisyo, kinsa ko'y mo away? Mag-away mo diha. Ako mong palimpyuhon na ni atong simbahan. Iguman rosmisa. Mag-away mo. Kay mag-ilog dyan mo ako umulimpyo diha. Mag-ilog tingal tagpamiya. Oy. Serbisyo ang gikinahanglan. Kanang ilang gipangyaw-yaw diha nga porti na nila kunuhay ng hagua. Sige silang offer sa ilang mga serbisyo. Mag-away pag yun. Gapakaaron ingnon muna kanang mga political aspirants karon nga makig-away kay aron mo serbisyo, bakako na pulos na bakakon ang nindot kanang mga political aspirants karon nga wa gyud makig-away, labi na gyud moingon kung mapildi ko di ko mohonong sa pag-alagad sa atong nasod, di ko mohonong pagsuporta og kinsay mudaog. Naaka, maingon ka ng mga red, nga kung mudaog ng pink, dili na nako isulob ang akong red, mag-pink nako aron makaalagad ko kuyog nila. Wana, or maingon baka ang taga-pink, og mudaog ng taga-red o green, hubuon ko ning akong pink nga gisulob, ug isulob na sa nako ang red ug ang green aron magkuyog mig pangalagad kay sila may nidaog. Naaka pagkanindot og moabot ni mauna ni ang gitawag og makanunayong gugma. Gugma sa nasod, gugma sa mga Pilipinos, gugma sa Ginoo nga nagmahal nining atong nasod nga Pilipinhon. Nagmahal sa simbahan dinhis Pilipinas. Kana mo'y nindot, kanay atong iampo, kanay atong paningkamutan. Unyag di sila mubuhat ana, sugda nato, kita'y mubuhat. Ako na, madyo ko'y butaran. Ug mapildi ang kandidato nga akong gibutaran, tahuro nako kutob sa mahimo ang nidaog. Tahuron, isipon ko na nga pinili is Ginoo. Kana sang nipalit og slat, og wa mo palit, ako ng alagaran. Labi na yung hilugan na, unahon akong hilog, kadtog yung wa mo palit og slat. Ipaawahin ako tong nipalit. Nga naman, kanang nipalit, insured naman na sa langit. Karing wa mo palit, unahon tani. Kaya murag naani question gamay. O ato ni siyang unahog atiman. Ana, mukumpisal na ako, magdungan ang katong nipalit o wa mo palit. Unahon akong papakumpisal ang katong wa mo palit. Kaya nga naman, kani questionable ni. Kanang nipalit, pana-insure naman as kasing-kasing Ginoo. Muna ningos Kristo, unahon gid niya pag-alagad ang mga makasasala. Biyaan niya ang 99 ka mga buutan ug pangitaon gid niya una ang nawala. Mao nay gugmas Ginoo nga makanunayon. Di ba? Nindog na ta.